Bradsok, ang uban nga reliyon naaman sad sila mga misyonero ug pamatyon sila tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Matawag ba sila og martir? Pwede ba masantos sila, Bradsok? Palihog kog patinaw, Bradsok. Sa Latin og sinugdan sa kasaysayan sa Kristyanidad, wa tayo mabasa nga dunay na-canonize by the authority of God, vested upon the Pope, nga dunay usa ka protestanteng misyonero nga gi-canonize isip santo. So with regard to that authority to canonize a blessed one to become a saint, ma-canonize as a saint, ang Santo Papa para mo makahatag na. Mao na nga ang mga misyonero nga dili katoliko nga nagsangyaw gapos may balita, with due respect na sa Kapitulo 2, versikulo 10 sa Suwat San Pablo sa Taga-Roma. Sikin sa katong nagatuong nagabuhat, bisan ang hintil, bisan mga Hudiyo, hatagan sa Diyos yang himaya. Manang sa 1 Pedro 4:8, love covers the multitude of your sins. Kung kanang mga misyonero, sila miula sad silang kinabuhi, ilang dugo sa pagsangyaw ni Kristo. Manana sa Filipos 1:16-17 ni San Pablo, way sa payan. Sa bisan unsa nga dunay mga tao nga mosangyaw ni Kristo, ikalipay ko na kana. So mo nang ato ikatubag nga wa exclude, wa isa-request Ginoo nga kadtong mga misyonero nga sa dakong kadasig uban ang gugma muhalad siyang kinabuhi bisag dili siya katoliko aron lang pagsangyaw sa ngalan ni Kristo nya hiapsan sa mga manggugukod mangluluto ug siya gipatay na sa Biblia ang nagahalad siyang kinabuhi tungod sa gugma ang iyang kasalanan papason sa Ginoo. Dagang salamat, Bradsok, sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Jagusan. Unya ang atong isunod